to deliver the independence message, may we call on Police Lieutenant Colonel James M. De Leon, Chief of Police of Tangub City. May we welcome him with a gracious round of applause. Thank you. Mga pinalangga kong Tanggubanon, ang bandila nga gihiklad sa inyong atubangan naghulagway sa nasud nung paganti sa atong nasud, ang Pilipinas. Timailhan kini sa mga tao nga nagkahiusa din ang matag tipik natigmaan sa kinatibukan kabutang sa ginsakpan nga walay pagpakawatas-watas. Usa ka republika makiangayon gawas nun ug may kaugalingnan. Ilhanan kini sa atong nasudnong kagawasan ang unod nga nindanag sa tanang bililhon ug hamili sa kinabuhing Pilipinhon. Mugna sa gamhanang kamot nga walay kupas, gihimugso sa mga tao nga mahigugmaon sa kagawasan o gitultulan sa diwa sa kapalaran sa mga nasod. Mao kini ang ulot sa atong nasudnong kabilin o ang buhing tail sa atong natawhang katungod. Sa iyang ngalan nahitala ang kasaysayan sa katukuran sa gambalay sa atong nasod. Ang iyang kasibot mulungtad hangtod sa katapusan sa panahon ug ang iyang mga mithi mukutat lamang kung mahanaw na ang mga nasod o ang mga lahi. Ang iyang adlaw mao'y timailhan sa kinabuhing dayon sa atong nasod o isa katail nga makanunayong kinabuhi sa pagbantay sa kapalaran sa atong kaliwatan. Ang 8 ka mga bitlisil o bitlisiw sa unang 8 kaginsakpan lalawigan mao kini ang Manila, Cavite, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Tarlac, Laguna ug Batangas nga gilayon mialsa sa pagpakigubat. Ang 3 ka mga bituon nagtumbok sa 3 ka mga dagko nga bunto, ang Luzon, Visayas ug ang Mindanao. Naato tungod sa gasa sa kinaiyahan o pagbuot sa labaw nga makagagahom sa katanan. Ang puti nga bilid nagtug-an kanato sa atong malinawon ug mahigalaon nga kayutaan ug ingon man sa katim-os ug kaputli sa atong mga lihok. Ang bughaw nga wanang nagkahulugan sa pagkamakinasudnon og sa atong nangawan-kawan nga mga tamdanan og katuyuan. Ang pula nga lapak mantala sa atong dili mabangbang nga mga pulong nga atong kinubtanan og kalindangan sa mga langit. Sa kinatibukan ang adlaw, ang bilid ug ang 3 ka mga bituon nahimutang sa atong bandila. Ang panag-inigsunay sa mga tao ubos sa pagkaamahan sa atong labaw nga makagagahom. Og pinasikad sa mga damgo sa atong katigulangan. Hinaut unta nga mapadayon kini hangtod sa hangtod ibabaw sa yuta sa malipayon nga katawhan. Anaa nagkayab ang atong bandila. Timailhan sa talagsaon nga kaanyag og makinasudnon nga kahulugan. Ang makanunayon nga nindanag sa atong katawhan alang sa kinabuhi sa kalinaw, kaugalingnan ug kagawasan. Maubos ngadto kaniya tungod kay kini ang tail sa kalipay ug pagmaya sa atong ginikanan nga mga bayani sa mga siglo nga mga nanglabay na. Hagki siya tungod kay kini ang pagganti sa mga maisog nga mga anak sa atong Raha Sulaiman ug mga Maria Clara. Itapion siya sa atong dughan tungod kay kini
ang balaang bandila sa atong nasod, ang Pilipinas. Ipahiluna siya sa atong kasing-kasing tungod kay kini ang tail sa atong nasod nga kanunay nang gimbabaw kanatong tanan sa panahon sa kabalisong sa kinabuhi. Higugma siya tungod kay kini ang bunga sa pagsakit sa atong kaigsuonan nga mga bayani nga nakapukan alang sa paglaban sa atong nasudnong katungod. Halari siya tungod kay kini ang buhing pinag-ingnan sa diwa sa atong yutang na tawhan. Tawra siya tungod kay kini ang buhing pandong nga naglimin sa madugong na bitas-bitas nga patayng lawas sa atong mga bayani. Panalangini siya ug ang ipahinungod sa atong Ginoo tungod kay kini ang bunga sa mga pagsakit sa atong kaigsuonan nga mga bayani nga namahulay na karon sa kinabuhing dayon. Ug sa katapusan, isalig siya sa makagagahom sa ngatanan ug sa tawhanong kaangayon aron unta matipigan kini alang kanato sa atong mga anak ug sa mga anak sa atong mga anak aron paghimaya ug pagbalaan ni adtong nangamatay alang kaniya aron unta dili makawang ang ilang kamatayon. Mao kini ang pagbuos sa bandilang Pilipinon. Daghang salamat. Thank you, Police Lieutenant Colonel James M. De Leon, for your inspiring independence message. As a token of our gratitude and appreciation for your valuable contribution to this celebration, we shall now proceed with the presentation of a plaque of appreciation. May I request our city officials to join us in front for the presentation. Republic of the Philippines, Province of Misamis Occidental, City of Tangub, a plaque of appreciation is presented to Police Lieutenant Colonel James De Leon for his invaluable service and outstanding support as a guest speaker during the commemoration of the 128th Independence Day celebration with the theme, Kalayaan, Kinabukasan, Kasaysayan. His inspiring message instilled a renewed sense of patriotism, unity, and civic duty among the public servants and citizens of Tangub City, significantly contributing to the success and meaning of this historic occasion, given this 12th day of June 2026 at the City Plaza, Tangub City, Misamis Occidental, Philippines. Signed, City Mayor Honorable Sabiniano S. Canama.